tay nasud. Ay muka balaka nga. Sa mga nagkaon ng pobre dili. Dari na arik mga gulayan nang. Dari. Dai tang mo dai. Dai mga mo. Tawang mo diha.
kuan ka sa ilang kuan day. Ilang wi. Daga ko kasi ilang wifi. Kusog. Kunin na nga. Di una-unang video. Ah, isin lang. Hello guys. So, ilan nila ka-high-tech guys. So, open. Then, ang lights guys, di na mo kwan o di na to isuksok. So, isuksok na to. Oh, open like automatically. And lock it automatically. So great! Sablig. Ha? Iri, mamatay ng piso. Going out to the
Mabuhi nga Diyos, naguluhan ka ni Balaang Kalayo. Ato ba makakuha ng mga isda? Ang tubig gamay ra, mapaklay. Tabukan ning dagat. Mulai giuntil ni, nikasud sila ana. Salangog, nagbakay sila sa lagos. Tabukan ning
Welcome to the vlog. Ha? Eating the table right now. Labi mo ikan kung natay hinagugma ba sa kili. Di na na. Hindi kayo ikaon ba? Eating the table right now. What's happened? Si Kuma, anak ni Kuma. Anak ni Ko. Ay, dala ko pagmangkan. Ay. Nganto na ko ta chocolate hills day. Chocolate hills. Habubra. Pasensya na po guys. Thank